Ang Ginoo kusog kayong mulatid og balaod kay ang Ginoo usaman ka God of order. Nya kining paghimog order sa atong kinabuhi aron dili magkagubot, kinahanglan gyud og balaod. Kamo naabay order ang inyong kinabuhi ron o disorder? Saman, order o disorder life? Maayo. Karon ang balaod nga gihimos Ginoo nga gisunod sa mga tao ni atong panahon ni Hesus, usahay masupak sa mga gasunod sa Ginoo sama sa mga apostoles karon sa ebanghelyo. Gisupak nila ang lagda sa adlawng igpapahulay nga dili gyud mangaon, magpuasa, magampo, pero sila nangaon. Kining pagkaon kuan gihapon ni siya balaod gyapon, mao bitan ang doon na gitay natural nga sana law sa atong lawas nga gutomon, kay gihatag sa nas Ginoo nga balaod para ta mabuhi. Gutomon gyud ta. Kinsa man ninyo dinhi ang di na gyud gutomon, taas ang kamot. Din aga ni kagutomon pasabot hapit na kamo ending. Pero samtang healthy pa ta, gutomon kay preservation of life manang gutom. Mudiman ba ang atong lawas? Gitawag na siya og natural law, law of nature. Nya tanan nga balaod nga makapapreserbar sa kinabuhi para sa Ginoo, labaw na siya sa bisan unsang balaod na usahay tawgo nato og cultural law or kaning atong mga balaod sa civil law or unsay mga society nga gigovern ang maong balaod. Mulabaw gyud ang natural law kanang makapreserve og life. No, na usahay ang law nga i-expand ang karsada og ang balaod nga dili putlon ang kahoy, usahay magkasumpaki ni. Hay may sundon, dili putlon ang kahoy bisan og i-expand ang karsada, o putlon ang obstruction sa karsada. Hay may magunana. Ang kahoy diha na. Nya karon naibalaod nga mag road widening, road widening. Nya nana ang balaod ha nga ang kahoy dili putlon basta centennial tree. Unsa na basta dagka na bang guwang na ba kahoy. Nya karon pag implement sa balaod nga ni-expand ang karsada, nasud na mas karsada ang kadtong kahoy nga kanhi layo-layo ras karsada. Unsa maroy balaod nga sundon? Putlon o dili putlon? Ambot lang ninyo, ako kibaw. Basta na idaghang kahoy karon, nasud sa karsada nga gi-expand, wa putla. Nya na gani gyoy mga kinabuhi nga nakalas tungod ana kay nangabangga na dito ang mga motorista. Pero di lang yapon putlon kay naa lagi balaod. Nakaron kung atong gamiton ang pamaagi ni Kristo, ang iyang paagis paggamit sa balaod, it is always to preserve life. Kung putlo ni mong kahoy, matod pa nila, makaapektar na sa ecological system, sa atong ecosystem. Nya kung maguba ang ecosystem, mamiligro ang kinabuhi. Unay-una. Og di sad putlon ang kahoy, siging dagan tagpila na kalibo ang mag-agi diha nga motorista, doon nagay panahon nga dunay pipila nga mabangga diha na miligro sad ang kinabuhi. Okay. Hay may sundo na to ni pulos man ni makahatag og peligros kinabuhi.
Sige. Ang kang Kristong pamaagi, hain tong immediate danger. Katubang paglikay sa immediate danger, maotoy unahon. Kana bang gitawag nato bag unsay pinaka-emergency mo'y unahon. Nanglitan ang imong balay tuwa sa mga 50 metros gikan sa nasunugan, hay may imong pasiritas bumbiro ang kadtong 3 meters away from the fire or kadtong 50 meters away from the fire. Kamu ba mo katawa raman mo, di man mo kwenta sa dako munas ginhawa biyan akong paningkamot o kwenta dire. So kadtong yung immediate need. So ang ilang pasiritan kanang naadihang gapalibot anang kayo aron dili na siya mo expand. Kadtong gitawag na tog remote nga danger, ayaw tog unaha. Layo-layo pa man to. Karig yung immediate na karon between sa pagkaguba sa ecosystem nga mo epekto sa mga tao ug sa kana yung naigadagan nga motor nga nagduka nya nabangga ang kahoy nga ni Sods Karsada, hay may immediate ana. Kadtong motor or sakyanan nga posibleng muduka gamay or mo side trip gamay kay na liubag og jutay monobila maigo sa kahoy. Katoy atong sulbaron. Mo na nindot yung putlo ng kahoy nga ni Sods Karsada. Ngayon kaon niya pa dir ang ecosystem, sayon na kay nastanan. Napamandihay daghang lugar nga way kahoy. Tanumi og equivalent mga 100 to 300 ka mga kahoy bugti atong dakong kahoy nga imong giputol immediately. Pagtanom sa datong mga kahoy nga gagmay nga doon na say possibility nga managko sa to sila pero dili na dool sa danger zone sa mga motorista. Kana ra gud simple ra kayo. Pero unsa may gibuhat karon? Gipangguba kadtong mga kahoy nga layo sa karsada, gipamotol kay gihimong mga subdivisions. Ang naanos kilid sa karsada nga ni Sodyos Karsada tagpila ka meters wa noon putla. Katunong to layo nga di gyud makaigo, mao na giputol kay tukurag building. Nya di dito makaguba sa ecosystem. Makasapar di ay ang building nga mo'y moili sa kahoy. Mao na ningon si Kristo, mercy. I need mercy. Pasabot kaluy in town ang imong isig katao. Di ka maluoy. Ang gusto sa Ginoo kaluy in town ang imong isig katao sa iyang immediate nga panginahanglan. Gigutom gud na karong orasa, karong taknaa gigutom na naay bilaod nga niingon pagpuasa mo ay mo pangaon karong adlaw. Pero kanang tawhana nga gigutom karong adlaw, tulo na nakaadlaw nga way kaon, tulo na nakaadlaw nga nagpuasa. Ikaw karon ra ka ni sugod og puasa pero porti nimong kaon atong niaging adlaw. Di nimo kaluyan kining tawhanang gigutom karon sa adlaw nga tingpuasa. Nga tulo naman nakaadlaw or 5 kaadlaw nga wa nay klarong kaon. Mercy. Kana bang huna-hunaa? Para ko na makakita kag tao nga misuyop. Nisuyop bagdrugas. Unsa may imong himuon dayon ikakita nimong nisuyop. Kulata dayon. Dakpon dayon. Prisohon dayon kay gidili na, kay drugas na. Nya, nahibaw ka nganong nisuyop siya. Ha? Ilingi ay mong tupad, nahibaw ka nganong nisuyop. Ang una gyud tungod kay naay na maligya. Nya nga nahibaw sa ka nganong naay na maligya. Kay dunay nang warta. Nahibaw sa ka nganong nang warta sila.
Kay naglisod ang kinabuhi. Kana ba magtuyok-tuyok man na? Ikaw niya pa din, nganong nisuyok man sad to? Una, nailad. Nailad sa mga barkada nga niingon, kuana ni, suyupan ni, kay nindot kay mong feeling. Ikaduha, na ay gitawag nato og kaning emotional issue or psychological issue. Frustrated sa kinabuhi, wa makafeel nga gihigugma siya. Kay wa man ka-feel nga gihigugma siya, frustrated man, bisyo ta, aron lingaw ta. Malingaw-lingaw ba nangita in tawag kalipay. Ana, ikaw kuno mo ibutang dito sa iyang lugar nga wa kay kalipay, wa ka ka-feel nga nabilong ka, di apag nagpalibot nimo mga mangingilad kayo, sige hagad nimo suyupan di ka kakasuyop. Ana, so mercy atong sabton. Ikaw niya pa din ala na prisohon, prisoha. Pero inig priso atimana mo nang ningon si Kristo, duawa ang mga binilanggo. Nya inig duaw ni mos binilanggo, kung gigutom pakana, kung giuhaw paimna, kung way sapot bistihi, kung nagmasakiton patambali. Nya kung namatay ilubong. Bury the dead. Mao maguna. Mao nang gitawag og mercy, kaluoy. Tan-awa o sa unsa ang aspeto nga maluoy ta sa usa ka tawo. Una nato i-implement ang balaod aron ang balaod mahimong tigpagaan sa atong kinabuhi, muhatag og order. Kay kana man kung atong kinabuhi kung ma-put in order na siya, ang naggaan. Pero kung na mga sakyanan, tanawa ng sakyanan nga dili ma-overhaul, na disorder na ang mga pisa, mga parts, di ba mag-aginod murag yo, gabagood sa kinabuhi. Pero i-overhaul na, lain na kayo dinaganan. I-overhaul dayon, gastuan dayon, mahanay na ang tanang mga pisa, malimpyo na, inigdagan ka, mura magbranyo. Kanang imong bana, gabagood na, dinagan ihapit mo hikap nimo. Unsa may hinungdan, kinahanglan i-overhaul. Basig i-overhaul ang inyong relasyon, ang inyong pagtinagdanay, o kaha i-overhaul nimo imong lawas isip asawa nga wa na kay hapit ligo sad. Unang di na sad ganahan mo hikap. So imong batasan nanindot, imong lawas nanindot. Ana, o kaha ang imong pagtratar niya, ang inyong companionship. Basig di na sa kamudungan kay niya kaon, ana, di na mo maghinungitay. Ana ba? Di na nimo siya lutuan siyang mga paboritong pagkaon. Nga ikaw ra gyud makaluto, ana. Kay human ninyo kaon, magkaon-kaon na sad mo. Ana ba? Mga loving touch. I-overhaul, ibalik. Ihatag nga to niya unsay gikinahanglan aron dili mo musangko sa kamatayon. Mo na ingos Kristo, magsige mo offer nako, pero wa na mo'y maayong relasyon, di na ta magsilbi ana. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gihatag sa Ginoo ang pamaagi unsaon aron maluwas ang kaulipnan, makalingkawas sa kaulipnan sa pagdaog-daog ang mga Israelita. Unsa may iyang gibuhat, mopatay siya. Ang Ginoo ba, mopatay aron mopalingkawas sa mga nag-antos. Nganong mopatay man ang Ginoo para mabuhi ang mga taga-Israelita? Patyon man niya ang katong mga panganay nga anak, sa lalaki nga anak o sa laki nga anak sa hayop. Ang Ginoo ra ginasayod the necessity to do it, pero for sure out of mercy. Kay ang kaluy-an manggos Ginoo kanig yung gidaog-daog, iya ginang tagaag immediate action nga mo rescue si ana, bahala nagdunay collateral damage.
Parihara ko na sa uban natong mga pamaagi dinhi, ang i-rescue sa mga pulis, unsa man ang victim o ang culprit. Awa mo kasabot unsan ang culprit? Ang kuan ba, ang kriminal ba? O kisa may unahog rescue sa mga pulis, ang biktima o ang kriminal? Ang biktima. Karon kay ni aliman ang kriminal nga nagbiktima sa maong luwasonon sa kaning kuan mga pulis. Birahan. Gitawag nag collateral damage kay wa pa lang unta ka mo ali, imo pa lang untang giintrigar kaning among i-rescue, adi gyud unta mo ma-damage. Mao to si Pharaoh, gisigihag hangyo sa Ginoo. Kapito gyud gasigig balik-balik ang Ginoo og hangyo nga pagawasa lagi ning mga Israelita. Niingon man ang hari, makagawas mo dinhi kung patay na mo. Ingos Moses, sige, gamiton ko ng word nga patay. Maom ka na'y gusto nimo, so doon nagyoy mamatay aron mi makagawas. Og ang namatay, apil ang anak sa hari, ang iyang kamagwang ang anak, gigamit sa Ginoo ang kabuang sa tao para ibalik nato aron lang ma-rescue ang nabiktima sa atong kabuang. Mo na bantay-bantay mo kamong gasigi og kana ganing oppress diha sa inyong isig ka tao, sige mog daog-daog, maora ba to'y tabangon dayos Ginoo basig mahimo kang collateral damage. Ano itong bantayan? So, lingian na imong tupad. Ing na andam kong mamatay para ka maluwas. Sige, ing na. Ing na ba? Kanibitang namalit na tog slots. Hibaw ba ako ang uban ani igpapalit sa ninilag bugas. Ang uban ani igbabayad sa tuition, ang uban ani igpapalit og tambal kay naagoy naghigda na bedridden, pero ang iya gyapon gibuhat mo share gyapon siya palit nato. Kana bang ngano man nagiuna nila pagpalit diri na magani ni palit karong bag-o og 150,000 worth of slots. Ang pakpaka nato. Nga mga wa kita kaila personally, simple ra kayo nya ni text man akong gitawagan kanang lipay ra pud siya ang imong tingog pader ba mao gyud diha sa TV among gitan-aw nako mo na hinungdan nga ning palit mo og 75 pila man to 75 ka slots sakto ba o dili di 300 ka slots. Nipalit silang 300 ka slots kay tag 500 man ang atong SBF dag nya. Sakto ba? Nya 150,000 man worth ilang gipalit. Tungod lang anang naminaw sila sa atong tingog. Kadto tingali ipapalit to nilag mga butang nga additional sa ilang mga panginahanglan. Nganong giuna man nila dire naka-feel ko no sila nga immediate ang atong panginahanglan tungod kay nagkinahanglan ang atong parokya og kumbinto nga arang-arang. Kana bang kumbinto nga maka-function just gyud as kumbinto, diin makapahuway ang pari, makapa-welcome sa tag mga bisita, nya hasta ang ato sang mga organizations matagaan og lugar para sa ilang mga activities. Panginahanglan maginas kumbinto, mga facilities ba? Kumbinto sa parokya. Nako kay ni, nako sa kungunahona nako nindot nida kay naparabay laing panginahanglan. Masin sa diay. Nya kamo dia naka-feel mo nga nagkinahanglan ron ang parokya. Immediate kay paspas na kaing bayro nun. Naka-feel mo ana. Gasunod-sunod na raba ang billing na patay kita ni wa kita kabayad immediate na ni mura na nigsunog ba nga nanata sa danger zone ato na ning paspasan og buho sa tubig sa bumbiro ang inyo lang buho sa pagpalit og slots
Muna nga salamat sa namalit. As of yesterday, ang atong SBF DAG niabot na ang halin og 35,023 ka slots. Pakpak. Nag-anam sa kajutay ang available 40,977 na lang kabuok. Nya ang ato sang kuan, ang atong 4-slot challenge niabot na sad og 674 ka 4-slot challenge. So pakpak. Salamat sa Ginoo nga naka-fill ang atong mga parishioners online o territorial parishioners nga kuan na di ay immediate na ni kaysa ko nang gikaingon mahuman na rong buwana ang pag-concrete sa atong roof deck, musunod dayon ang architectural, pasabot ana pusot-pusot na ang bayronon. Lingi ay mong tupad. Ingna tabang tag bayad ha. Sige, ingna. Ay, so tagsalang gud ka slot gud 500 palit lang mo ang nagkausas-usa ka semana. Ay dali ra kay ning bayaran. Daghan-daghan gud ta. Karon niabot na ang atong subscriber sa atong kaning Padresiano nga YouTube channel. Kaning atong channel ba? Padresiano Ubod. Sige pa ba mo og view? Aning atong channel? Sige pa mo view? Sige pa mo like? Niabot na mga 159,000 ang atong subscriber. Sus, og mo palit lang nagtagsa ka slot kada semana. Dali ara kang mahurot aning atong kuano? Atong kaning 40,977. Pero dili lang sa ko mo expect ang nagmaayo kay nga naman ato laging kaluyan ang immediate need. Pero nagi uban gi-prioritize nila ang need sa simbahan kaysa ilang personal need. Nga naman kay ang need sa simbahan mo'y atong direct contact to God who is the owner of our own lives. Nya kun atong ibutang ang atong kinabuhi suod sa Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi, ang ato sang kinabuhi tagaan pod niya og tinuod nga kaayuhan og katagbawan sa atong panginahanglan. Mo nang kanang kanta nato nga seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Equal sad na sa atong tubag sa Salmo karon. Unsa to atong tubag? Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pasabot, andam kong magantos sa akong pagsangpit sa ngalan sa Ginoo, kay mao kini ang tinuod nga security sa kinabuhi, dili ng pagsigig tigom ug bahandi, dili ng pagsigig kabot anang mga dungog ug mga gahom sa atong katilingban aron lang kunuhay ta ma-secured. Dili na ang pagsangpit sa ngalan sa Ginoo ug ang pagsakripisyo alang niining maong pagsangpit. Manindog na ta.